Okay, paminaw mo. Kinindula mauna ang Squid Game Part 2. Tayo saan po kay patakaran na no? Pwede mangutana? Unsa na po'y patakaran ani? Okay, ang patakaran anindula ugom tubig, bawal mong ngisi. Ug mong isi di ay unsaon? Patyon! Na, patyon man day amping mo diharon. Dapat di kita mga tawa ni. Okay, andam na mo? Andam na! Sige, pag-ugom na mong tubig. Day, ugom daw day. Pangwarta na ni day. Dapat ako muda og ani. Kwarta-kwarta na ni. Okay, magsugod na ta. Agay! Okay, level 2 na ta. Kinahanglan walay mo agik-ik. Day, game over na jud ko. Bye-bye, love kay tika. Day! Okay, level 3 na ta. Kinahanglan, wa gyud mo katawa. Dapat ako di makadaog ani. Pangriban na ako ni, dapat tarungon ako ni. Bantay lang ka sa kuwaro. Impas yung ka. Okay, level 3 na ta. Starts begin. Dame un grr. ¿Un qué? Un grr. ¿Un qué? Unsa man na? Tigasan man kay ka. Okay, final round na ta. Starts begin. Pusila! Ako'y nakadaog! Agay! Dito mahuman!